Giimbestigahan na ang nag-viral nga video sa mga lalaking nagpaaron-ing nung pulis nga giingong nangawat sa usa ka internet cafe sa Talisay City. Si Femri Dumabok sa report. Matod sa nagpost sa kuha sa CCTV, gihimo kini niya para ma-aware ang mga anaay pisunet. Nunot kini matod pa sa raid sa mga tao nga nagpakaron-ing nung mga pulis. Sa kuha sa CCTV, makita ang upat ka mga lalaking naka-helmet nga may kap-kap sa mga lalaking anaa sa sud sa usa ka internet cafe. Kinsa gikuhaan og mga cellphone. Base sa post, ang internet shop nahimutang sa Talisay City. Hinungdan gipasusi kini sa Talisay City Police kung asa dapit sa Talisay City. Gihimakak sa Talisay City Police nga ilang mga sakop ang mga lalaking nakita sa video. Ug wala matod pa sila mga personnel nga susama og bayhon sa maong mga lalaki. I can confidently say nga dili gyud to operasyon sa City of Talisay Police Station. Walay gihimo nga operasyon yadtong tungura, yadtong adlawan, yadtong oras sa ang City of Talisay Police Station personnel. And then base sa tuang pag-monitor, walay nag-coordinate nga other units during that time diha sa atuang this officer sa atong Tactical Operations Center. Ipatuang ginatog ang mga investigador dayon og mga intel operatives to conduct further investigation. Sa investigasyon sa Talisay City Police, ilang nasayran nga nahitabo ang insidente sa Barangay Linaw niadtong Biyernes, pasado 3:00 sa hapon. Upat ka mga lalaking naka-helmet ang anaa sa sud sa internet cafe, ug laing duha ang anaa sa gawas. Duha ka mga customer sa maong shop o sa kababayog lalaki ang gikuyog sa unom. Gipasakay og motorsiklo apan sa unahan gipanaog ra usab. Samtang ang mga cellphone sa ubang customer sulod sa shop ang gipang-uli ra usab sa mga lalaki. As per dito sa pag-imbestiga nato actually initially kuno is naiban nga cellphone gikuha pero paglakaw gipang-uli ra pod. Gi-approach dito sa sulod nga kanang customer pod nga couple di ta makayubag tiayon kay di man kasado. And then gidala sa gawas and then base sa tuang nalaging pag-imbestiga o kining pag-review sa CCTV, casual na po nga niangkas sa motor, katunduha, and then pag-abot sa unahan, casual na po nga gi-release. And accordingly, naistorya na itong usa sa katong gipasakay, naapon yung gipangita nga laing nga tao. Nawala dito. Nagpadayon pa ang investigasyon sa kapulisan para matumbok ug maila ang mga nalabigit sa maong insidente. Obani Godfrey Relien, Femri Dumabok. Balitang Bisdak.